Pag humani mo masal, anak, anak lalayon. Diba? Di langga. Tinod mo gini siya. Kung love ni mo imong banag yun, imo siyang tabangan, dili ni mo siya kuanon. So, imo siyang sultian. Imo nga kabalo ka, anim tong buhaton lang. Pag imo siya dito ka, kay para ganahan ko ba? Sige na, pagdali dito kaligo, kay gusto mo yun. Anak ba mga palami? Usay ko kay mawala na mo itong mga palami nga istorya, good. Da. Mo galing o kisa may angay mo tabang niya ana, di kisa man laing babae, di ikaw gyud. Kay ikaw may asawa. Ikaw gyud ang asawa ba ya? Ana ba na till death do us part for richer and poorer. O nakalimot na mo sa inyong mga saad sa altar? Mabaho man or mahumot. Nabi nagsaad mo ana mabaho man o mahumot. Lah. Kalain ba? Ako bitaw lang nga, duda na ako sa imo kay Baragwa, kay Gugma si Mumbana. Kung nga naman lang galing. Kaya kung ako, may anak, for example, ako lugar na ako'y partner, takong bana, medyo tanong ako nga mo nagikapoy, tagipaningot, gusto magkikilawas ako, medyo, uy, kadyo lang, ibaw naman, pabaya naman. Ako sa lambing yung istorya lang. Huwag dito lang ka, nakapoy ako ligo, kabla ako'y ligo, siya man ako'y lugod. Ano ba? Kaya kung gusto, mo nang ingon na kung gusto, ang daming paraan. Pag ayaw, ang dami nating dahilan. Kana. Inon lang, pagulit na lang kay karon tawag kay ako'y bahala sa imo ha. O nan ako'y gikuan diri giandam nga ini nito tubig. Hoy. I-shave ang angang i-shave. Ha? Ang problema karon diha kung performance level basag ka. Bantay lang yung ka ha. So kayod yun. Mo kagod yun. Aw. Ang pangutana, basig ikaw mo'y dili na makakuan, musulira pa bagi hapon. Kano sa mulas nakikilawas? Kano sa mulas? Baho siya to, baho. Wali mo gipaligo di ay? So ang iya sa problema, burag ganado na kay siya, kung ato pang paliguon, mawala iyang gana na lugar. Burag mo na iyang burag palusot niya. Wala, oy. Mo ba? Hala, nanawag si mo do, imong bana do. O, ingon siya nga kuan daw, napalit na daw siya sabon. O, sige na, oy, bye. Alauna 17. Uy, kani bitaw burag joker ni sa paminaw pero tinuod ba gyud ni ay. Usahay kita mga banan, makalimot na sad ta nga magpahumot sa tumaha kaugalingon, bantay lang gyud mo. Unsa duar mo lugar. Tinuod ba na makawala ba naggana? Usahay man guning usahay maminyo na tawa na tay kuan sa tong kaugalingon. Di pang ana-ana si mong bana pa. Bog ilo. Amoy kolidesma, o di ba? Johor sang Koli. Mawala sa ng gana, di ba? So kailangan gyapon ana. So kamo pud mga asawa, tabangan po ninyong bana kung ang inyong for example, ang trabaho sa mga bana more on nasa gawas, nasa field, tig-deliver, collector, RTA officer, kana perminti na sa bulan, oro aid, mga ana. Siyempre, imo ginang sabton kay ikaw bay asawa, so medyo gipaningot, medyo gikapoy mo na nga ng baho. So ikaw mag-andam ka karon sa inyong panimalay. Handa mo na ko ni B, paana. Kunin plastaron, ama. Oh. Uli okay na dayon. Magtinabangay, kay minyo naman mo, di ba? Tubang. Alauna 19. Atong cellphone number 0937-373-1674. Naka-live ko sa asa. Sa Emor Cagendioro. Hello, Sinta na. Nakita niyo akong beauty. Di ba guwapa? Di ba ting guwapa, di ba? Tubag mo diya, tubag. Tubag! Tubag! Change angle. Change angle ka. Dito mga tubang. Ako silent.
Yun lang sa gagaugaw ako an. Sili. Ako lang gi-off dere oh. Para di na masulod ang. Di na masulod ang Sige, music. palong ang. Silent ba? Para di masulod ang music. Di ba masulod? So mute na ko. Di na ko madunggan ron. Tuyo na po din na. Madunggan ko ninyo. Ay, malunggan yun eh. Kay more than words pa jud bay. How to? Mute. Asa pag mute ani? Siguala. Ah, silent. Nagtag siguala da ito. Siguala. Awan sana. Panawag? Ako ito. Madunggan ninyo ang music. Uy, ano to? Suka. Uy, pulos. Ay, oo. Lamakon ka na sa Facebook. Agamay daw. Eh, hindi naman to. Ay, si Mark. Sa boyfriend. Ay, papermana ni Kian, no? RGTV mobile sounds. Bago na rin. Naamang good. Itang Pinas, naamang good. Yun yung manager. Manager. Ako yung manager. Amo. Bukan ako yung mga sweldo mo. Yung mga sweldo mo din. Ano yung mga ko? Ano yung sweldo? Information kang boy. Asa mo boy? Maigo masad ta.
Para less expensive siguro, Bino, kung iusa ang Manila o kuan ba. Para budget. No. Ay, lubot naman ako. Alo. Dumugan gid eh. Ang music? I-off na nato. No? Ha? Doon ka, di ba pati yung music? Ano siya? Ang commercial wala. I-off na. Pinay na. Pwede mo pa. Okay, wala. Wala. Lumishin mo yan ah. Lumishin mo yan. Lumishin mo yan. Lumishin. Itong si question naman na yung program. Lusip to. Ba? Pabutong ka na. Before si mo program. Kala kay... Sino yung model? Kapos? Wala man. Dunggan? Roll runs from Sino yung isa? Ito yung isa. Ano yung isa sa dito?
Ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Palakpakan. Loy, dagan lagi nag-react sa akong picture sa Bitok-Bitok University. Laing kaayo mo ay. Na akong picture dito. I-greet me diri sa J Builders na minaw karon sa MOR og sa mga taga kinsa ni si Jerwin Montisilio, ikaw di ay ning magbugto titabi nga gapabungkag sa kung bakbak kinatawa. Hello dia kang jindong ke sa muka si Rog katawa paminaw si mo titabi. Na routine na dyan na mo maminaw. Salamat kayo. Just in case wa pa mo kabalo, matag alas 12 na kita magsugod antun alas 3, ha? Mura daw kong mauti. Mao ba? Sige mo, ingali lang ko ba? Hello sa aton tanan. Lamin na lang ng tanaw karon sa live sa MOR Cagayan de Oro. Alauna 33 sa atong oras. Usaw ka na ba nga madunggan nila? Di mo gani madunggan yun ang mga callers. 0937-373-1674. Uy, paano naka-internet man eh. Okay. Before manawag, magkuhan sa kamag, text sa taha. Maayong udto tita B. Si Jessica de Aini, taga Baikingon. Maayong tabig-tambag kung sa'y tambal sa Bahog Ilok. Hay! Dagantay kuan ana, bisita lang sa... Damay ka. Magdaghan kung walay budget, tawas ha. Tapos kung kuan ay mga deodorant karon. Pagtanaw gyapon sa ilok, di gyapon manimaho katingi na lang gyud, katingi. Di na mada. Tita na ko'y problema karon, nakauyab ko og babae, natulo ka buk anak, pero iyang ba napatay na wala pa nagtuig. Tapos may panagbangga sa bungot namo sa isa ka gabi. Unya nabutangan nako og chikinini, tapos pag uli niya suko kayo mga igsuon sa iyang bana. Kaya nabiyan daw niya ang anak sa katong adlaw, nag-away sila. Unsa kong buhaton? Huwag kayo mabuhat anak ba? Hello? Ang problema ani, kay ang nagproblema dapat ani kanimang babae. Kaya ang mga igsuon man niya. So wala man kay mabuhat ana, ala imong suyupon balik ang liog para mawalan chikinini. Giaway ka. Listen masan manangit, abutangan ako niya. Agay, mo ba?
Di ba si nagmanya siya, ina lang nga naglagot ko kaysa wala lang, basi do pwede dungagan sa tuo. Di, sagdi lang, medyo iya lang gipagawa siyang kalagot, kaya nakasapaan por baya siya, barang napasa lang ba, sagdi lang, lambing nga lang godayong god. Usay kita kay mga lalaki na punta kabalo mo lambing ba. Siyempre kay naawayan besa sa mga bana, so siyempre barang nasukod sa din, masod, samo kay ka, ano ibang gibutangan og ko, ancho kinini. Nga kabulubi ka nga ana di ba? So imo din buhaton, may lang ka pasaylo gyud ko kay nadala gyud ko sa emosyon sa mangod nga lami mo kay bayhana ka. Lami kang bayhana, anaw nimo pasensya pasaylo gyud ko. Anaw na gud nimo? May lang tag sorry god. Kano sa man naitabo? Kano sa naitabo ni? O gantod karon usa na kasi mana wa pagyapon sa makuan suko pagyapon lugar siya. Oy. Ikaw sa giganahan sa kay ikaw unsa maging purpose nimo gugma o panagbanga sa duha ka bungoton? Sir. Ayaw lagi. Kamu ba? Kamu mga lalaki nga mga manyakon ba? Ay kay mo paghalata pirmiro. Mga galing mo di ay mo diretso nga sa man bangga na. Halata. Klaro ra keto mga tumuog tinguha, kabalong gi ko mga lalaki mo mang ginay tumuog tinguha. Mo bitaw sa mo advice ko sa inyo nga before mo adto minsan mo, oy pwede ta magkita bi kanang ama ta magkita. Manimba lang sa taona. Di ba? So ati mo kuno nang babae, hala oy buutan ini siya oy kay musimba mang gidi ay. Ana ba? O mo gali pwede lang kay palatagod. Sige kita kay gaga, kakisi-kisi sa din taba. Relax lang ba, relax. Ang para dili kay lata ang do kabalo man gyud nga mo man gyud tumuog tinguha gyud sa mga babae ba. Pero kusay ato lang gid ipakita god nga medyo natay respeto sa ilaha. Hinahinay lang asa man tao sa may buana lang god. Tausan na kasi mana na. Ay kabalo ka. No. Kung sila mo'y nag-away dito, di mo na problema. Wa man kay labot sa ilang problema, iyaha man ang problema. Siya mo ipatawag sa ako para matambagan ako siya. Pero for now, ikaw, wag yun kayo mabuhat kung dili ang paghulat. Kaya kung imong naon, naman siya on pamilya, na siya mga on problem. So iyaman tong kaugaling problema, iya tong solbaron. Ikaw karon, wag yun kayo mabuhat kung dili paghulat. Kung unsa mga posible niyang desisyon. Kaya di mga pwede maglakip-lakip dito. Ayaw siya lang sa ikuha na dito. Relax lang. Kabalo, pila edad niya? 30 yung edad. So, I'm sure, mature na siya pangunahuna. Kabalo na siya ang desisyon. O dili, o mo galing. O mo, prese mo ba? Ikaw lugar, uno na ni mo. Nakiasawa, na namatay kang kalit. O di buta to, sa mo igsuon na lang, Nakaigsuon nga namatay. Tapos nakita na nimo yang asawa wa pa lang magtuig na nadayng kadit, malipay ba ka? I'm sure di ba normal. Makaingyog ka nga grabe po ning bayhana, di ba? So siya sagdi lang sa Brad. Ga-reply pa man ka sa text, ga-reply pa? Oh, sagdi lang laylo lang sa laylo. Igna lang sa mga sabton lang takas basta kay hunaw na lang analang ko diri perminti kung gusto kang kuan nara ko diri. Text lang kung na ba kay problema kung di na makaya nara ko diri. Ana lang tirada ay naghawa. Sagdi lang na siya, kay 30 anyos naman na. Tapos siyempre, dili lalim yung sitwasyon. Bago pa yan namatay. Sagdi lang, basta ayaw naghawa po. Ayaw lang po dudangi. May lang ka, good morning, nakakaon na ba ka? Ana, ayaw lang kawala po. May lang po nimo, kumusta man ka diya? Pagsaba lang po ba ha? Kung nakay, kung naman po iban mga babae nga, siyempre, pa sila magsalig. So, di sa sila magpagawa sa imuhang iyang gibati. Pag mo reply pagalik, o sige, okay, ra ko diri. O ana lang, para at least maintain nagyapong ka. Kay basing naglaylo lang, kay tungod kay na nasapnan siya nga nakachik na butangan og chikinini nimo. Di laylo lang sa laylo. Oh, mo galing. Sagdi lang sa nga mohilom, relax lang diha ikaw sa higa. Kung di makaya, gamitan lang sang kamot. Oh, bye, se. Anak ba? Okay? Oh, all by myself lang sa. Ayun lang, kabanyakis po nimo kay gusto mo din nimo sugdan dayon. Gugma man kay mong gusto may tabo ani. O, ulitaw ka o minyo na? O, ulitaw. Hulat-hulat. Sagdi lang siya nga solbaron niyang problema.
Kaya iya man akong problema, 30 naman siya na nasisaktong pangunaw na kabalo na sa mo decision siya ang buhay. Kung maabot yun ang panahon nga, di siya ganahan, di niya makaya, di magandam-andam po nga, posible po mo magbulag. Ana raman na. Ang pangutana, uyab bagyod mo o wala pa? Okay. O di, at least, kalma lang, inalaylo lang sa akin, nabulabog man. Ana ba? Burag ka ng mga bana ba nga nasapnan sa textmate, laylo lang sa mo. Ay sa mong text. Okay? Okay. Alauna, 41. Nagganang ko sa kong anggo lagi sa kong live, no? Pasensya na mo kay medyo wala kay kunang kay nagpakuan ng ko, magpa-straight ako sa kong buhok puhon. Sos na lay kulang ani ba, pansit kanto na gini may gala. 0937-373-1674. Alauna, 41. Time check. Katugan nato sa... Summer with yourself. Enjoy this washing. Nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Milo, get champion energy every day. Malay, manhid, tusok-tusok, mag-Europe yan. The clinically proven, trusted by doctors worldwide. Agila Energy Drink. Mag-Agila Energy Drink gawa sa natural na sabdang na may kasamang vitamina. Sa Agila, angat ka. Whiteboard ba? Ba't ang whiteboard niya? Commercial break. At Tita Vision. Ibang whiteboard. Ano ito ba? Commercial break. Tanawar ah. Oh my God, this is not on permanent. Permanent, hindi na. Siya pa kabalo nga permanent. Puro nga permanent. Puro permanent. This song is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng murik, sarap ng totoo. That song was brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng murik, sarap ng totoo. Break eh. Break ka. Malay, manhid, tusok-tusok, mag-Europe yan. The clinically proven, trusted by doctors worldwide. Bear Brand fortified choco and real strawberry milk drink. Katumbas sa timay ng Bear Brand. Enjoy this washing. Nasa 4 sachet na. 19 pesos lang.
Dito ko. Ayun, dito. Balik. Balik niyo dyan na sundo. Ha? Ano sundo? Balik niyo. Ano de? Ano de? Ano wala na bang sundo? Nanangkon ba? Tawa nila. Nabi niya si Ella, nasa sala. Nagigda. Ginger in the mix. You're so bayot. Nalabig yun, para ko ipengkas. Bayot are you this? Bayot. Bayot are you bayot? Si Mayo. I'm here. Dance. Pizza ta karon. Pizza! Pizza Hut. I mean Pizza Hut. Joke lang. Pizza. Yeah, I love pizza. That's my favorite food. Pangit. Pangit hair. Pangit hair. I got your hair off. Sige. Daddy.
you that? Who taught you that? Where did you learn that? Teacher. Come on. Hey, it's nanay. It's not mananay. Tito Lito. Tito Lito na. Let. You're so tiny. Uy! Ilang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna 55 sa atong oras. Kini magyapon si Tita B in the place to be. Ligwata ko B. Oy, ay kalimti ugma ha sa barangay Kanituan. O, ay kalingawan dito. Sa buntag pa lang sa'yo, adto mo sa Kanituan. Kanatay pa zumba dito, pa zumba, pa siksi. Para mapareha mo na ako nga bahalag tiguang pero hamis. O, sa buntag. Tapos natin tayo pa bingo. Tapos kalingawan, oban si Joe Romantico, si John Bantigue. O ang akong uyuan nga si Bernie Bitok-Bitok. Kahilas ba? Ano sa mga kumapila ng barangayan, no? Mapilog yung ko anak pohon ba? Alauna 56 sa tong oras. Oh, happy fiesta in advance diya sa may patag. Ilo ko diya kang Kagawad Talsi, Kagawad. At angin ninyo ang Piaok Band na sila'y concert diha karong Marso 17. March 17. Diya tamag ang Piaok ba mag-concert diya sa may patag. Alaoy. Pero ginisigawan ba Kagawad Talsi. Siyempre, hello diya silang barangay captain diha. Amo to ako mga listahan diri. Anyway, 0937-373-1674. Wow, si Joe, bit-bit siyang sweldo. Grabe kay Perty kayo. 0937-373-1674. Tita B, magpatambag ko ba unta kay akong asawa mo duty alas 7 sa buntag. Tapos muli po alas 3 sa kadlawon. Namang ko ginadunggan nga na ikabit akong asawa. So sa may gusto ninyo, saan ako din, nahimo na ko yung spidery? Hello? Kinsa ni? Siya, kinsa ni? Ayan. Pila edad ni mo? 27. Pila na mo katuig minyo? Tulo pa katuig. Minyo gi mo simbahan o live-in lang ni? Oh, Ginoo. Manuwa man ni kasal-kasal ni, walay budget. Ay, sus, Ginoo ko man ni. Pila di katuig ang pagpaniid di ay. Ay, pag sure mo mga lalaki, paniid na o galumluman na ninyo mga babae, ha? O, kadyot lang. Unsa din yung trabaho nga muhawak alas 7 sa buntag, alas 3 sa skadlaon? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Huy, sobra pa sa 12 hours. Umugani, unsa mga kaklase nga bana? Unsa mga kaklase nga bana nga wakabalo sa lakaw si mong mga asawa, asi mong asawa? Mo lagi, unsa nga klase nga bana nga wakabalo sa klase sa trabaho si mong asawa? Mao galing, unsa lagi nga luwa siya manangit sa imuha, nanarbaho rag kalit. Oh, tapos wala siya manangit sa imong alam, na ko'y trabaho lang. Unsa imong trabaho di wala day nga lang istorya? Unsa din na yang lihok di ay? Unsa din yang lihok di ay? Aha. So daan na ning katuli mong asawa di ay. Tapos kung dili, anong giminyuan man nimo nga daan pa man na sa ingana, kalay man di ay ka ba? Sa sugod pa man di ay daan naman kay ingana nga ba? Anong nisulod pa man ka ng relasyon? Mo na ni, so nagminyo ta tungod kay naburusan lang, dili tungod kay ingon nga sigurado gyud ta nga kani nga babae mo ginito pang asawa no.
O mo galing tani sulod gyapon mo di ang inyong sayop, inyong gisulbaran og lain na pong sayop. So muna ni ang resulta karon. So nangatol ang asawa. Kay nagsugod man mo nga wala. Uy, mao ba? So ang ending wala gyud nagbag-o. So nangatol gyapon imong asawa ni adto gyapon sa lain. Unsa man na confirm ba ni so unsa gyud ang trabaho wag gyud kakabalo zero. Hmm. Awan po napit niyang opisina. Awan napit niya nagtrabaho. Nasa Manukan. Grabe din nga mga Manukan day kay maabot maging alas 3 sa kadlawon. Imo siya pangutanong kung unsay oras day ka mauma, unsa po isulti. Na. Sumining to si Ander gyapon ka. Sumining to si di gyapon nimo siya makontrol so Ander kaning asawa ha. Tubaga sa ako kung under ba kasi mong asawa. So meaning to say, bisa kung saan ni mo giyaw-yaw diri, di ka po kakapalag si mong asawa, no? O, di undangan na nato ni, ano, magsumbong-sumbong, umanta, di kayo mo takapalag sa tong asawa. So, mga gino. Mura man gyapon, kung may kumutambag, o, piktosin ni mong asawa, kaya ni mo piktosan ni mong asawa. O sagpay mong asawa, kaya nimo tubagas ako, sagpay mong asawa, makaya nimo dili. Di usa may pulo sa mga tambag-tambag diri kung under kay punta sa asawa. Mo bitaw. So imong unang sulbaron, ang saon nimo nga dili ka mahimong under. Muna pinakauna nimong buhaton kay kabalo ka. Klaro kay ka nga sige nagagyaw-yaw kay imong asawa ingana, pero ngano na pamanggapon mo be? Meaning to say, mo gyapon, way pulos gyapon niya tong relasyon ko yung anak di ay. Mora din ay purpose, kabalo ka. So, sabay pangutanan mo sa kuha, unsaon paglutaw sa suba na imong asawa? Unsay imong pangutanan sa unsaon nga hinlo pagkapatay imong asawa, nga dili makitang patayng lawas, ana ba imong pangutana? Unsay angay buhaton, si pasabot nimo? Sa unsa nga parte imong pasabot? Isi nangutana ka na Andre, kaya din nimong biyaan imong asawa. Ngano mangutana mo asawa, kaya ba nako ni akong pangutana sa imo, kaya ba din nimo biyaan imong asawa? Tubag galing ko, kaya. Layo ra kay mong tubag, layo ra kayo. Ang pangutana true or false ang imong gitubag ABC. Kaya ba nimo biyaan imong asawa? Very good. Palakpakan na to, may gala. Di nagit sa under, may gala. Palakpakan. Very good. Yay! So, di naka-under. Ay. Wa man gyapon ni pulos ning mga advice good. Magsitag yaw-yaw sa tong asawa, pero di gyapon na to mabulagan. Sitag yaw-yaw, klaro atong asawa. Pag yun nabulagan, di man gud makaya kay gugma na tanaw siya. Pag hilom mo di mo sig yaw-yaw, padayon mo di nga magpa-under si mong asawa. Di ba? O tama, sige reklamo sa asawa, sige reklamo. Tainon nito nga bulagan, di man na to makaya. O di, mga magagtambang, nga kabalo naman day ka sa imong, kabalo naman day ka, nga di day ni mo gyapon kaya biyan ni mong asawa, di ba? Tanan di niya gusto, so paka. Pag yun niya nga, pag yun mo si mong asawa, paglaba niya lang, di ko maglaba, ako'y laba. Anak dayon. Pag yun mo nga, lang, pagluto, di ko magluto, ako'y luto, anak. Anang buhaton, kamo mga under sa asawa, ano mo sigyaw-yaw? Under man mo. Kung ikapoy na mong under, hawa. Kung di makaya, padayon mo sa inyong pagsakripisyo. Kamo may nisulod, ana. Bisa pa kung saan mo yaw-yaw di, sige nagkakingon na, way nada kong asawa, way nada. O di, asap ka padulong diri, di. Ano makantos man ta, di, biyaan na tong asawa. Di man gun makaya, o, di nagyaw-yaw pa ka, di man din mo kaya. Di ba? Di padayon si mong asawa, pakabot dito, panglabadaan, ha?
basta i-arrange na niyang mga sinina, okay? Ah. Yes, storya hiloan, hadlok mga kapiktusan ka, hilo na inoon. Paisog-isog, hiloan. Di magani mo mapiktusan, piktusan mo asawa, kaya? Storya. Dugay na mo nagibuhat, napila na katuig nga pamangga pong kadagantos. Storya. Ay na lagi, ay na si balik-balik lagi, balik-balik. Ay na si balik-balik. Ano na may siguro? Mo ba? Ba ni mo. Tawasan lain di makagusto ni mong naong di ay. Basi pagwa po ilain mo patol si mong naong pod mo nang nagpabili lang ka ng bayhana. Sayang lang pod ba, may na lang nanipatol ni mo isa. Yes. Kung nakaitsura, anong magpabilin pa man kadiha nga ikaw ram lagi daw daog. Girason na po nato na itong mga anak may gala. Ayun na di mo na sana ako balik-balik sa damo yung ko sa imo karon. O sige, amo pili ka sa imong kalipay o sa imong pag-antos. Kung gusto ka mag-antos kay tungod kilab nimo imong anak, di padayon lang diha nga maandir ka sa imong asawa. Pero kung gusto ka sa imong kalipay kay gusto nimo nga at least makita kag partner nga para gyud nimo nga sakto nga alagaan ka, biya na diyan ang relasyon na magsabot mo abot sa kon sa inyong anak. Unsa nagpasalamat anong ka nga taw-taw na sa mo uli? Unsa? Wala na gid ni. Nana si pare dito naglumlong ano yung mga asawa. Klaro na kaayo. Grabe ko na sobra pa sa alas 7 pas buntag ni Hawa ta. Muuli unsa na oras sa kadlawon alas 3 na. Hapunan. Tuan na may gala naunan sa siyang asawa gibunalan sa troso ang iyang tangkugo. Guban tangkugo may gala naunan sa siyang asawa may gala. Bitaw seryoso bitaw nga pag-istorya kana bang mga bana ba nga ingon nga walay nada yung saan. So kapano nagyud mo nga way nada? Ang pangutana di mo kuno kaya mawa. Di ano mga pamagtambag nga ang ending gyapon di mo di gyapon mabiyaan, di ba? Mo ni siya akong giingon sa inyo ha. Ayaw gyud mo pagminyo pag dili mo sure. Kani siyang naitabo karon sa iya ha. Mo na ni ang mga resulta sa kana bitong nisulod sa panagminyo bata pa. Number 2, nisulod sa panagminyo nga ang rason dili gud nga naghinugmaay sila kun dili ang rason tungod kay nagburusan, tungod sa garbo, tungod sa dungog, ana. Tanawang ending or kana bakang nag-uban ra mo or maybe nag-uban lang mo, nagminyo lang mo tungod kay ang inyong mga ginikanan mo'y gusto nga mag-uban mo. Napo yung mga anak. Unsa man lugar? So ang ending kamo gud kay mag-uban di ang ending di magasinabot. Kay kung nagminahalay man gud mo, kung nagminyo man gud mo nga nagminahalay gyud mo, paminaw mo ha. Kung nagminyo gyud mo, nga nagminahalay mo, kung naay problema ang isa, tungod kay inyong base sa inyong pagminyo kay gugma man, so ang isa is willing nga mo sabot sa isa. O sige, makipagkumbaba ko, ba anong compare ko kay love na ko ni siya. Or the same, or ang other partner. Usay na kayo makita, wala may perfect na tao, tanang tao nag-defecto. Pwede bog-bakba, bog-tiil, physically, na maldita, na maldito, na sugarol, ana. Muning ingon bitaw nga before mo magninyo, siguraduha sa ninyo nga compatible mo. Pag tanaw ni mo nga nasa diferensya kay medyo kwansa nga kasi nga lalaki, but still, grabe mong gugma o willing ka nga imo siyang sabton o imo siyang ana nga, sige, sabton lang kay mahal man ako ni siya. Munang, ang ending magdugay gyud. Ang tendency manggod sa kanang nagminyo lang, nangapugos lang, so mabiki lang isa, may nang isa, sige, sige, di ikaw, bulat ako, di bulat ka. Wala mo yun, sus, kung ano man yung kabino, adi, mo ba? Ana manggod ang mahitabo. So ang resulta, puros mga garboso. So ang resulta, magbulag lang yun gyapon tanan. Mo na magminyo galing, magminyo mo tungod kay nagbinahalay na gyud mo dili kay tungod kay naburusan lang, tungod sa rason kay ang mga papa kailangan. Pag ingana galing ang base, wala gyud na magbinuang lang gyud gihapon na may gala.
Alas 2:09, time check ato kanato sa Enjoy this washing. Nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Malay, manhid, tusok-tusok, Magnerobion. The clinically proven, trusted by doctors worldwide. atong oras, alas 2:10 atong oras dinhi. Lago, sa'yo yung chicken. Ang chicken. Lago. Hindi pa iya kong skiin. Naya ha? Ay, parang Hindi pa na siya kay kuan ka na. Hindi na daw siya magtuloy na. Kasi ka ko na. Happy daw siya sa uban. Kaliwat ka ba nun? Joy? Ano? Joy. Ano sa bed? Ay, dahil ba ito RFP mo? Agency. Dugay nyo ha? Sige mo ba? Hindi mo na mag-check eh. Sa ATM? Agency. okay. ATM. Lost without you. Life without you isn't worth. Ano kayo order sa Kalo? Kasambales. It's for the Beautiful si Daddy. That's not your hair. Not yum. I am Snoopy and the boy and the black and the blue. Also the red, brown, and I can't remember. I cannot Without your love. Oh, the Without you. red, blue, I saw a lot. Done. After pulong. Really small. Ay, kanin. Okay. Do like that. Give me the toy. Hey, Daddy, give me. Why, Daddy, I want to use this. Daddy, Daddy, I want to use that. Thank you. Give me your phone, Mommy. Give me your phone. Wait, Daddy, where's your phone? I eat. Daddy. Mm, Daddy, asa imong phone? Daddy, asa ang imong phone? Ayaw. Imong phone, you're like, you're so beautiful. Joke. Just do like that. Mommy, where's your phone?
Ada spoon? Ada sa cellophane. Why man? I want to try something in my ears. Spoon? Ano buo? Earphone, ay, Ay, headphone. headphone? Kabuin kayo Kayo doon. try. Ikaw po ang Spoon. spoon. Kalay mo kayo. Asa, Daddy? Spoon! Pon, pon. Is that Kaya Daddy's maulong na niya. Far away, far away. Far away. Give me that! Selfie-ta. Selfie-ta. Selfie. At Si selfie. pag-picture. Maganti kang titi. Hindi man mo. Pag selfie ta. Buwa po ni Messi. Apa po niya sa color ba yun? Samo ka ni mong face. Oh, yung daddy. Okay, give me that habit. Send ko picture. What's up? I cannot go. Give me that habit. I cannot. What's that noise, Louie? Where is it? What's that noise, Louie? What's that noise? What's that noise? It's a right something. It's a right something. What's that noise? I hear something, huh? That is me. That is me. That's not. Paano na ko si Smokey? It's there! Okay. Ha? Ay, Sorry, I write this it. is Smokey. Mani mo na siya. Mani mo na siya. It's there! Sorry, I write Hala. Ay, pagsunod na ginuog ko. Kula taon pa ka karon. Sumbag ka. and what's that? What's that? Wow! That's cool. That's cool. Look. School. Magtupok na tayo niya si Mom Joby. Wow! Magtupok. Labay, karay. Pagtupok-tupok sa tilawas.
Wala ipig ang Wap. pag-diet, wala ipig ang pag Sorry, kung di wala itong laos. Kahit na kayo mabantok na kayo. What the? Karon pag ikaw. Only me and myself. Gaya-gaya man ko. Ikon ba? Di ikon ang skin ba? Whoop, whoop. Jadi, di fair ang skin ba? Whoop, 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 whoop. Whoop, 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 whoop. Whoop, whoop, whoop. Whoop, whoop, Ito mo whoop. Ba't nga tanong ko po ito? Ah, lalasin ito. Yato tsakang kuwan rin, anay rin. Aman. Ikon pa ka na. Boy, matuna mo ka nanay, sakay ka katitulito. Ha? Naguto mo sa school man, naman si nanay na yun. Dadadadadadada. Ha? Mag-give ko, mag-bring kang money, ha? Basta yarit. So nalay. Aman giyato bang ito na? Aman kakuha ng wig. Hindi na takabayaran nito. Ito sa bazaar niya. Yeah. Aman giyato bang ito na? No money. I have no money. Let's go yan lang. Tulgong kay ko na. Nagtatsat. Aman, sad-sad. Bagong taas. Ang gaso, ang gaon na sa amo katong taga Davao bitaw nga katong comedian nga ba yun? Digos. Oh. Let's go yan lang. Sila gaon na. Artista kay mi kini mi pagawas kagawad kog dili sa moment. Pag Manila aya pamilya. Pagawas na naman binsoy na sila. Kana ga tao gabi? Sila may masapatang Digos. Ano na? Tambok na ba yun? Tambok. Ah, so sa'yo Tulos na kabok. Una ko yan, digos ba? Dili, Sundays. Ades. Bayot nga na itutoy. Si ana, Parang sila akong nanasanay dito. kuya, dami rin ito kuya. Ana daw akong tutoy kuya pag-atog ng kuya. Uy, sakit. Pero lalaki daw na sila. Lalaki gina sila. Bayot yung tinood kay. Di lalaki man daw, di man daw siya bayot ng isa. Kapag ang nagadala sa ilang. Ang bayot, katong di kadala sa ila, katong orag ilang floor manager, kato. Ay, di ba ito isa lalaki mo lang. Nagtato dagan. Tato dagan, lalaki to siya. Daddy, I draw the heart. Naday gym dito sa taas, di ba? Mga mahal, ang dito, pero mo mga dato dito. Asa? Dito sa taas nga gym. Gabi ba? Ah, to? Jim? Maski pultahan, maglibog ng saong, kalikan na niyo, mabre na libutan-buto natin. Asa na pwede? Tapos gym gabi. Hey, Daddy, I draw the heart. Ano ba rin? Nanood dyan naman sa river, river. No, never. May sulit. Nag-gawin ako. Yan ay sa graduate No, center. I don't like. Ha? Ay, mga Kasi titulito. mobile ka mo ra doon ito. Tapos sa Rosel at gabi. Oh. Iya, ito man kanikuan. I don't like taxi mo. Why man? I don't like. Mag-jeep man mo pagabot ni nanay. Sa nanay naman po ito. Sa school naman. Sa school naman. Dili, oy, I Tapos don't mag-jeep din mo pa doon sa bubo. Ha? like. Why man? Yun na. No, I don't Say na, like. give you money na. I want to ride lang car. Wala pa man mo si daddy. Dan pa man. I want to ride lang mommy. Hindi siya mobile dito. Wala hindi ka magatitulito. I don't like. Sada kong tiyan. Ano siya? Wala man titulito. Kaya friend mo na ni daddy. I don't like. Friend na ni daddy. I don't like. I don't like. I don't like. I don't like. Ah, gamitan lang akong car. Ah, si ano na lang. Dito Dito mag-drive. dito, we use the car na lang. Yes. Namiling fortune na yan. You don't like taxi, di ay? Why I man? don't Bad know. odor, bad odor. I don't like. I don't like taxi.
naman na. Iatod dyan ako ang taxi sa driver na. Paunang motor, balik ko. I will be back later on. I want to ride. Sa car, aman car. Car, ikaw? Sensito mag-drive sa car. Ano like Manoy? Alas 2:25 sa atong oras. Kini pagyapon si Tita B in the place to be. Kung gusto niyo makita akong itsura karon ato lang mo sa Bitok University nga Instagram or Facebook. Sige lang, ay mo kabala ka mag-try me og live. Sunod ka na madunggan na ninyo po ng kanang caller. I-try lang gyud na ako ni Bang. Tita B, ako dahil si Jojo, 25 years old, minyo ko sa isa akong anak, nakaboros ko siya babae nga nay nga banay unsa man gyud naglibo ko sa imong ay hello naglibo ko sa imong text Jojo minyo na ka kanang minyo sa kanang pag mo yung galintag minyo kanang kasado sa kuan ha sa simbahan tama tapos karon nakaboros kag laing babae. Nanay, alam sa man muning uyab-uyab. Here to trace it. I want to meet. Oy. Daw bi. Okay. Pila naman mo so nangabit lugar ka. Pila naman mo katuig sa imong asawa. Oops. There. Ano nakatuig kan imong karelasyon, pila naman mo ani kabulan o sa naman mo kadugay. 1 year. Wow, grabe, wag yun masapnan, oh. Giyon siya na pagsulti sa imo nga borosya. Di laslasi para mo dugo. So, ningon siya karong nga, delayed na, wala na bisita. Ala. Tapos buradi nakakatulog og sakto kay imong asawa wa pag yun nakakuan wa nakabalo. Agay Marilo, agaga Marilo. So naibawan niya nga nanguyab ka og lain. Pero wa pa kabalo nga minyo. Okay. So unsa may imong kuan? Unsa may imong pangutana kan Tita B? Ako lang sa bayan sa Tita Diane. Vision ko dani. Ang kanimong babae ko sa istorya ko sa asawa. Heart. Problema din ako sa Tita B kanimong babae ng yun mo siya ay pilit niya. Tapos kung dili doon ako siya pilit daw ito ba sa isang asawa. Cool ba sa kay gipagpili lagi pero wa po kay option ha. Blackmail po blackmail tirada. Tapos kaya akong bali Tita B sa kaso dito ng asawa simple. Ito po sa babae pero nang naburusa. So sa manday na sa manday mong pangutan na sa ako karon. Unahon sa nato ang inyong mga pagbati. Nganong nangabit man ka? Wala na kay gugma sa imong asawa? Kinsi bago lang nag-19 imong asawa? O mo lagi akong pangutan na galing, nganong nangabit man ka? Nganong nitipas man ka? Dili ka satisfied sa imong asawa? Batig na imong asawa? Baog tiil imong asawa? Yaw-yawira imong asawa? Ano may problema? Nganong ni kabit? Or ibutan na itong nadala lang lugar-lugar ka sa temptasyon, ana lugar? So mo nang nadala ka ning 19 years old, nanguyab ka pero gumaan gyapon ka sa imong asawa, burang ana.
Burang nagpakalalaki lang ka, ana lugar ng istorya. Sa karon ba nga sitwasyon, nagmahay ba ka nga nangabit ka o nalipay ka nga nasapnan ka kay na in love na kaning bata-bata nga 19 years old? Nagbayad ko sa detalye kaya ako padunggan na ni murag wala gini ayaw mapadunggan. Tinud-anay gini kani mong gisulti sa karon nga nagmahay gyud ka. Kay bali ang burag imong ipalabas sa karon nga nangabit ka kay tungod kay nagpakalalaki lang ka gigamit imong ulo sa ubos, dili ang ulo sa taas. So karon nagmahay ka og di na ka sa hadlok ba ka nga mabiyaan si mong asawa o malipay ka nga muuban ka si mong bagong uyab? Sa ano ko mabiyaan ako ang asawa ko tabi kay Mm. natado ko yan. So meaning to say ba kung imo ning timbang-timbangon sa asawa gyud yapon ka ana lugar. Tabi-tabi. O ani na. Okay, pero Tabi. O musumbong ko sa iyang babae na napurusan ako siya. kabalo ka sa ingani nga sitwasyon nimo mo ning giingon nga wala na. Iyabo na tanan mga iyabo na ang mga baraha. Bisa pa muin sa karon na kuan or dili. Number 1, mo surrender na gyud gani. Imo nang isurrender nga na sayop gyud ka, nakaboros gyud ka. Kay bisa pa kung saan mo nagtago-tago, bisa di ka magsaba, ngano rin ang bata dahil di na mo dako, di na mo gawas. Mo gawas bi gyapon na. So may bawaan lang gyapon na. Ako sa imo moabot na lang gyud sa mo surrender na gyud ka. Moyon kasi mong asawa pasaylo ako, nakasala ko, nanguyab kog lain, boros siya karon. Og andamo ni mimong kagalingon nga ang posible niyang buhaton. It's either masukod sa imuha, kulataong ka, sagpaong ka, or mo decide sa nga bulagan ka. Pwede na nga ang option. Pwede po nga ikaduang nga option, muhilak lang siya, wa siya tingugay. Or ikatulo, pwede nga, tungod kay nangay kag pasaylo, musabot siya sa imuha, og ibalik niyang pangutana sa imo, daw bi karon unsao man nato ni nga naburusan manimo na. Okay? Ang lahat niya nga tabi. Kung may balaan niya nga uyab niya na abay sa kanyang tuwasan na hindi ko na niya mapasayo tapos niya is mapasayo. O, mo na ang giingon nga, mo na ginamay tabo. Game off, mo na ang giingon nga game off. Kung sa chess pa ka, namati na ka. Mo na ang giingon sa inyo ha, pag maburos na galing, wala na, mati na. Pizza, pizza, pizza. Mati na ni siya. So, naguba na nimo yung pagsalig. So, kung iyon na sa imo daan karon nga, ingana mo rin na itabo. So, wala na, game over na. Anda mo na yung kagalingon, nga mabungkag yun ang imong pamilya. Nga di yun kanya kaya nga, kung may sa karon, well, istorya man na, medyo exaggeration, magiging mayon nga, mapatay yun ta ka, or wala niya kong bato. Pero siyempre, lahir ang gina, basta nahanag yun. Kung nagharap-harap na mo, yung sa gisultian, ana, siguraduhan lang awa sa gihawiran nga tinidor, o kutsilyo, kay mupilit niya tan si mulikod. Pero maingon na yung kasaya, musulin na naging kasori, nakasala yun ko, dawata tanang mga kasakit, yaw-yaw, pagmahay sa imo, surrender na tapil din na mati na ka. Game over na ang imong naitabo. Nako. Ouch. So wala na. So dili na, kung gusto ka di ka muli dito, dili mo magkita sa Cagayan, then imo nang ihan na imong tanan card, surrender na ka. Game over tol. Kaning imong sitwasyon karon, game over. Tapos mingin ka sa babae, katong na imo naburusan, pasaylo ka, disgrasya man ning tanan kung unsa man galing. So it's either siya pod, wala ta matay mabuhat siya pwede buhaton nga action. It's either pwede po kanya ipatawag, kay dapat imo siyang panagutan, or posible sa na iyang mga relative maglagot sa imo, pwede po kanya na iyang mga relative nga kulatahon sad ka. Mo na niyang mga resulta sa atong gipambuhat. I'm done. Pwede kay kung legally married mo, pwede gyud na siya. Kanang mga sa tinud alay lang gyud bitaw, kanang nangabit ta masapnan, taminyo, pwede ka nakasuhan. Eventually manggod sa kalagot magkaso, but eventually kadugayon kapuyan na manggod. Kay imagine ninyo kanang magkaso balik-balik mo sige sulti, every hearing manumduman nimo, perminti manggod trauma, perminti sa bahay manumduman, perminti ang inyong gipambuhat. Tamadunggan mo nang eventually maundang ra gihapon. Pero pwede gyud mo nga mapriso. Pwede gyud kay legally married man ka mo. Oh, pwede gyud. Posible gyud na siya. Kung iya ginang i-push through, maadto sa attorney illegal niya, pwede gyud na.
Bukat yun na siya. So ako sa imo para na ako nakita na ko sa imo na game over na gyud ka. And wala pa ta kabalo kung sa posible may tabuan ni mo balik pa ba iyang pagsalig sa imo mutuo pa ba sa imo or totally biyaan na kanya o magbulag gid mo. Imo mo giboros, muna naka problema diha. O mo galing. So ako sa imo ayaw mo pagkita to siya basong yung ka. Ani mo diri mo kita kagayan somewhere. Storya mo diri dapita. Ayaw mo Now, di andaman di pag ka mo uli kay ikaw may game over naman ka. Ayaw gyud. Kay posible gyud na pagkita na kinla ka tigbasong ka gyud. So ako sa imo adri lang gyud ka somewhere or unsa man galing kung dili gyud nimo tapang-tapangan nimo din istorya ta kana koy problema. Pwede po nimo i-teaser daan, imong i-text daan o imong itawag daan. Okay? Aha. Diladyo lang adyo nang. Luoy kay may gala. Amba na luoy ba? Mo na diya god kay na. So taman gyud nga nagkuan pa man, nagiburusan pa man, so tanawa. Sao na lang ron ani. Hello. Game over naman tani, wala gitay choice ani. It's either mo sabot yung ka or pwede po ka imo na lang isulti sa pagtawag or pag-text kay delikado kung mato ka dito. Tapos magkita din mo. Amin yung ka. Tana kanang imong giingon sa ako karon, tana imo nang Ginoo na nakamulo kag kiyod anang bayhanang imo naburusan. Ang tanan pagbasol dito gina sa tumoy perminti. Mo lagi problema kay mo mang giboros, wata to nimo giboros. Napatulo talaga kalito, tanawa si Lito, wag gid sa nimong amahan o. Mo na sa tamang yodi. Mo na niya akong giingon lagi na kani mo na ni siya ang resulta sa atong mga gipambuhan. Sa tama na boros naman mo na ni siya game over na. So surrender na tani. Either musibat ka magtago-tago ka kay hantingonon ka. Pero ang pagsulbad yun sa usa ka problema dili ang pagdagan sa problema. Ang pagsulbad sa problema iatubangon kini. Upit sabi? Pwede. Para safety ka. O pwede ra pod. Pwede ra nimo na buhaton. Ayaw pagkikita dito sa kanang doon mga relative kay na mahalang-halang gyud ka. Posible pod. Posible pod. Kay like I said, legally married man ka, legal man na. So medyo delikado yun ang kuana, pormaha. Ako sa imo, somewhere lang, magkaon ba mo or dinner something or imo nang paunhandaan og text ba ka ha or tawag. Kay mo yun ka nga salat na nako ni di na ako makaanha diya kay hadlo ko. Amino na gini mo ang tanan, wala tay mabuhat alin na ta magplastikan pa. Pero tama imong gingon ayaw gi adto didto, mahalang-halang kag yun. Okay? Mo galing, pero kabalo ka, at the end of the day, ang imong backup gyapon imo ra ang mga pamilya. Siguro ako unaon og sulti akong mama. Nakasala ko piti. So dili lugar ni first time na itabo nga nakaburos na sangka. So wa pagiday ka na learn sa imong mga past na mga kuan, pastilan, Ginoo.
Eh siyempre, kaysa bagoy malipay nga ilang anak sige pamuros, nabagoy ginikaan na malipay. Alam mo ito, oy anak, let's celebrate, nakaburos na pug ka. wa magi siguro ginikaan nga malipay ngayong anak siguro. Ang ato mga diri mo na maglagot ang sa mga tao nga nasayop na. Oh, nakaduhaan na sab. Ang problema nakatuluan, oy habi na gidi ay. Di ba? Mo na problema. Di ba? Mo na ang giingon. Mo gyud. Ako sa imo game over na ka. Ihatag na natanan, isulti na natanan, then period. I-surrender, kung mabulagan ka, dawato lang kamatuoran. Ang kahadlok ng diri, basing mapriso ka, pwede po. Kay legally married ra ba ka? Posible kung yung ginay kaso. Like I said, tungod sa kalagot pwede mabuhat, but eventually na uban mo surrender ra gihapon gikapuya na. Kay kabalo mo sa justice system na to diri. Langay bi kayo dugay pa. So pwede gyud na, pero kung makapiyansa on sa baana, pwede na iagi nila legal. So pwede gyud na kay kasado mo sa kopang giingon. Okay? Brad, game over na gyud Brad. Mo nang gingon wala na, mati na. So wala na gyud di na ang atong pagsulbad na natin atong atubangon na lang gyud nga na mao na ni atong nabuhan. Di malami di gyud na lin. Muna ako sa imo, storyanan nimong asawa daan. Luhod taman sa ginawa, sorry taman sa ginawa, saad taman sa ginawa. May pasaylo. Masoki kay wala man ka mabisa pag imo na isikreto. Mosamot na kay damor nimo na ipadugay-dugay. Masamot na noon. O sige butan nimo ko sige antud sa mga anak ang bay imong ilum-ilum pero wala ka di ka katulog-anan, sleepless night daghang kaayo. Mapitok-pitok yung mata na antud sa mabot yung panahon na hawid na imong liog aning babae nga imong gikuan na burusan. So anytime pwede padali ko diri gatas, padali ko diri diaper kung di kay ka magpadala na ako kay sumbong ana nagyapon ka. So naitabo karon kontrolado na kaniya. Di ba? So ang ending mo ragyapon may pag-imo lang sutian karon pa lang kaysa mo dako pa na. Okay? Tagay kong update kung nagstorya na mo. Okay. Alas 2:42 pagingana na wala na. Game over na may gala bisa kung saan pagbali-bali ni mo ana. Mangay na lang gyud ka o kwan. Mangay na lang gyud ka o si tao ka na. Wala na ganun ako sa ko panggingon wala na i-surrender na ihatag ng imong kuan ihatag ng imong bandila surrender na ikaw kung sa kuan pa ikaway na ang puti nga tela undang na ta tarong nga pud og mo tambag unsa mo di buhay ni way but anay ni ako maning tambag ako maning show so ako maning own tambag kun na may own tambag di i-PM ninyo na siya. Pag-on mo, ipagbot mo yung own show nga inyong tambag. Mumani akong tambag, ha? Kaning ako, praktikalan ni nga mga advices ni. Dili ningon na ka ng pakeme-keme pa. Unsay angay, buhaton. Diritsuan tahan, Kung di mo ganahan sa kong tambag, pwede po ninyo na iliso na sa laing stasyon. Dito mo sa laing stasyon nga sige awat-awat na sa amua. Pwede rapon, ha? Pwede rapon. May pugsa na diri, ha? Alas 2:43. Kung mo gino-commercial pa man day ko di ay. 2:43 time check ato kanato sa Ginebra San Miguel, isang bagay para sa tunay na tapang ng Pilipino. Drink responsibly. Basta lang kung di, plene. Enjoy dishwashing. Nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Pinag Premium Super Inaip. With organic bone builders, katulong para dami biik, dami gatas, ibig butol para sa maraming pinaganda. Umana. Thank you sa iyong pagtanaw. Umana, wala ko igong oras. Commercial na lang. Bye! Please, paki-like. Sa Bitok University, paki-like, palihog.